Sige, kisa na magpatuloy. Salud na. Dili ka magamitan, sir, kay abol diyan eh. Hindi, gamitin mo Noy. Ako na rin pa akon, sir. Ako, mga tuloy na batanan, be. Uy, lakay, ha? Hoy, ikaw. Ano yung mong magipakita ang imong Jun niya? Oh, di ka, sister? Karaan tong bayot. Uy, Jalulot! Uy, ito, Per! Oh. Mo ni may manunuli diri sa lasyon. Ano siya? Anak na mo? Oh, anak. Isuga na dyan. Siyempre liwa samahan. Hindi dapat isog ka. Kita ka kung gidunggab ka nga ako na igok. Abang samahan gina. Sige dong, sige. Tulit. Hindi ba ko patuloy na eh. Ako rin bang papa. Bim. Hadir. Dulot, eksa pa nga pula. Kapisat ko man. Isa ba yan? Ayun, tabi. Mahadlok ko pa. Mahadlok mo pa. Ay, hadlo kay Moni. Manuli ay diri nga. Wak pag ginasipya at tuli kay... Pinakamaya din manuli ay diri sa... Tanong kalibutan. Okay. Simang topi. Okay, game. Lingkod. Oh, lingkod lang. Ay, kadok kaya ako yung tuloy sa mong papa nga. Gahi na kayo to. Oh. Para dito ka madlok na. Suportahan yun, tingnan na. Yun. Ay, lagtanaw para dito ka madlok, ha? Sige man ang topi. Oh, Manang topi! pa! Ang sorry pa! Ang sorry! Putol. Tang ang ul. Manong topi. Dahon sa amin. Dahon sa amin ka. Uy, klaro. Kulto lang. Junjun. Sige, sulod na! Ayaw pa! Hindi ko matuloy pa. Tuloy mo lang anak. Bayot. Ayaw pa! Oh, tuloy ni. Tuloy ni. Yan ka, lumsan di ka? Spoiler, ah. Basta mga lucky. Tuloy ni. Puri bahala na, mahimo ginilaki. Kaya, pwede, puto na rin naman tanan. Kaya para mahiwan akong, Darla! Bayot!